gusto siya nga iyang katawhan magapanlupat sama sa gila nga way pagkaluyan. Ang dili mahimo sa yutatong paagi, sa tawhanong paagi, mahimo sa dihang moampo ang tao. Naay dili mahimo sa tawhanong kusog, pero mahitabo sa dihang moampo ka. Damor hasmakan ka sa daghang problema, apan sa dihang moampo ka, walay babak nga di nimo kayang malampasan. Kung gusto ka mutaha sa imposibleng mga butang, you need the power of faith. Ang pagtuo usa ka tikang sa imposibleng butang nga imposible mahimong tinuod sa dihang mutuo ka. Kay sa dihang may pagtuo ka, ang butang nga imong gituhan sa dili madugay buhaton sa Ginoo. We need prayer. Ining orasa sa kagabion, hallelujah, atong tagaan og pagtagad ang pulong sa Dios nga mao'y pinaka-importante nga atong masabtan nga ang Dios maayo siya sa atong kinabuhi. Amen. Ang tanan mingon, God is good. Ang tanan mingon, all the time. Praise God. Hallelujah. Ug karong gabi muingon ko pagkasulti nga dunay mga butang nga dili nato masabtan sa tawhanong paagi. Apan dapat atong tinguhaon tungod kay maoy gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi. Then muingon ko pagsulti nga kining mga butang nga dili nato masabtan, dili nimo kini siya masabtan kung imong dalon sa yutan-on o tawhanong paagi sa panghunahuna. Tungod kay ang hunahuna sa Ginoo, matud pa sa Biblia, ang inyong hunahuna dili maoy akong hunahuna, kay ang inyong pamaagi dili maoy akong pamaagi. So sa Biblia dunay girecognize nga tulo ka mga maalam nga tao. Usa ni ana si Job. Usa ni ana nagampo nga Ginoo tagai kog kaalam nga mao si King Solomon. Ug usa sa mga na-recognize sa Bible, usa ka taong maalamon nga ug sa ato pani nga kapanahunan, usa ka tawo nga orador. Maayo mo tagik sa pinulungan, maayo mo hanay, maayo mo pahiluna. Pero tungod kay ang kaalam gigamit niya sa tawhanong paagi, dili niya masabtan ang Dios nung paagi. Ug karong gabi atong tagaan og pagtagad ang upat ka mga butang nga dili masabtan sa kinabuhi ni Agor apan angayan natong tinghuaon. Open your Bible in the book of Proverbs chapter 30 or panultihon kapitulo 30. Hallelujah. Atong tagaan og pagtagad ang pulong sa Ginoo karong gabi. Ang panultihon, Kapitulo 30, sugod sa versikulo 17, taman sa 19, atong tagaan og pagtagad ang pulong sa Ginoo. Giingon dinhi pagsulti, diretsohon nato sa 18, hallelujah, Kapitulo 30, versikulo 18, taman sa 19. Duha lang ka bersikulo atong tagaan og pagtagad karong gabi. Ingon si Agor, may upat ka butang nga dili ko matukib. Sa laing pagkasulti sa New International Version, dili niya masabtan. Unsa ning upat ka mga butang nga di niya masabtan? Sa 19 matud pa niya, ang agila nga naglupad, ang bitin nga anaa sa bato, ang barko nga naglawig sa dagat,
ug ang babayi ug ang lalaking nagkahinigugmaay. Giklaro diri ni Agor nga di niya kini masabtan. Unang wa niya masabti ang niluparan sa agila. Ikaduha niyang wa masabti ang bitin pagkagagmay sa mga ngipon. Diin kunimong lantaon, way umoy ang iyang lawas, pero diha siya nagbangag sa lungag sa mga bato. Diin maoy iyahang puyanan. Ikatulo nga wa niya masabti ang barko. Nga diin nagutaw sa kadagatan nga wa kay makita nga kadaplinan, pero wa pay barko nga wa makadunggo sa iyang gipadulngan, gawas ni adtong nalunod. Then ikatulo nga kaupat nga wa niya masabti, matud pa ni Agor, ang lalaki ug ang babae nga nagkahinigugmaay. Praise God, hallelujah. Unya matud pa niya, upat ka mga butang nga dili nako masabtan, apan moingon ko pagsulti ang ayan tinghaon. Now, kung istudyohan nimo kining mga butanga, moingon ko pagsulti, dili nimo siya masabtan sa yanong paagi sa pagpamalandong, until finally nga mamalandong ka sa Dios nung paagi, o masabtan nimo nga dili masabtan sa yutanong panghuna-huna, masabtan nimo sa dihang muadto ka sa dapit diin ang Dios nagtawag sa imong kinabuhi. Praise God. Ato palakpakan ang Dios. Oh God, hallelujah. Og dining orasas kagabion, unang butang nga atong tagaan og pagtagad, matud pa ni Agor, ingon siya kining agila, wa nako kini masabti. Nganong si Agor wala man miingon nga kaning tamsi wa ko ni masabti. Nganong miingon siya kining maya wa na ako masabti. Nganong wa siya miingon nga kining alimukon og punay wa na ako masabti. Kining pirok-pirok, kining baliala, langgam nga gitawag nila kiyud-kiyud. May langgam nga kiyud-kiyud nga langgam. Kaya bitong kada tugpa magana-ana dayon. Wa man na nakahatag og atensyon ni Agor. Ang gitagaan hinuog pagtagad ni Agor, ang niluparan sa agila. Now, kung imong estudyuhan, ang niluparan sa agila, sahi sa niluparan sa ubang langgam. Nganong kog sahi sa niluparan sa ubang langgam, wala kay makita nga during sa bagyo, nga doon na pa'y mga pirok-pirok tamsi maya nga makita ni muskawanangan nga naglupad-lupad. Kay ang tanan nga mga langgam nga makita ni mo diri lang sa kadaplinan, pag naay bagyo, kung mutago ang tao, pati ang mga langgam manago. Asam kadapita, wa may mga langgam. Pero tanawa og linaw, di ba manggawas dayon ang mga langgam? Nahan kay sila maglupad-lupad. Praise God. Pero kung imong lantaw ng meteor sa usa ka agila, matud pa sa naghinubay sa kahintang sa kinabuhi sa agila, ang agila ganahan mulupad kung dunay bagyo. Matud pa sa sinultihan ni Vicente, pag-ingog ang agila ganahan mulupad kung dunay bagyo, matod pa ni Vicente, iyamarch ra. Praise God. Hallelujah. Akong gipakalitan og istorya si Vicente, ingon ko, kadugay no'y tagtalag sa ratang magkita, pero kada kita nato ba, akong paglantaw ni mo, misamot man kagagwapo sa yawa. Kuyaw siya mga response sa sinultihan. Now, balik ko na to. Ang agila, damo siya ganahan mulupad kung panahon sa bagyo, kay dunay kinaiya ang, hallelujah, ang agila,
nga bisag unsa ka kusog sa bagyo, kaya niyang musulbong sa pinakataas nga dapit sa kawanangan. Ngani, dunay nag-estudyo sa Aguila nga kana kunong iyang piso, kung tun-an na niya og lupad, didto niya na ihulog sa pinakatuktok nga dapit sa kawanangan. Didto niya tun-an og lupad ang iyahang piso. Praise God. Unya, sa kadaghang nilibuan nga klase sa mga langgam, kining langgama ang nakapalibog ni Agur. Matingala siya nga, ngano ang agila, nga dili maagpas sa ordinaryong mga langgam. Kung imo ni siyang dadon sa Dios nun nga paagi, nganong na-identify dinhi ang agila, ngani ang Dios nagingon nga gusto siya nga iyang katawhan magapanlupad sama sa agila nga way pagkaluya mo na gisulti sa pulong sa Ginoo. Ang akong nasabdan nga ang agila naghisgot kini about the power of prayer. Hallelujah. Nganong mayong ko maghisgot kini siya the power of prayer tungod kay musugot tag sa dili. Ang dili mahimo sa yutanong paagi, sa tawhanong paagi, mahimo sa dihang muampo ang tao. Amen, amen. Atong palagpakan na Diyos. Doon ako'y nakita nga mga sitwasyon nga malisod sa kinabuhi sa tao, sa ordinaryong paagi, apan pwedeng mausab sa dihang muampo ang tao. Mao ni gi-mention sa Jeremiah chapter 33 verse 3, matud pa sa pulong sa Ginoo, tawgon mo ako ug ako mutubag kanimo, magpakita ako mga katingalahang butang, dagkong butang nga wa sukad nimo na sayri sa imong kinabuhi. Pamati pag-ayo igsoon. Ako nasabdan kining agila nga wa nasabti ni Agur. Ang espirituhanong translation ni ini, you can never understand the power of prayer. Ngano mo yung ko nga di nimo masabtan ang gahom sa mga pag-ampo, kay naay dili mahimo sa tawhanong kusog pero mahitabo sa dihang muampo ka. Dunay pinulungan ni Charles Spurgeon, matod pa niya, whenever God determined to do a great work, He first set His people to pray. Matod pa ni Charles Spurgeon, kung ang Diyos gani kuno, gusto siya nga ang iyang katawhan maghimo sa dagkong butang, nga dili pwede himuon sa ordinaryong paagi. Matod pa ni Charles Spurgeon, ang buhaton sa Dios palingkuron ang iyang katawhan sa pag-ampo, kay ang di mahimo sa yutanong paagi mahimo sa dihang muampo ka. Atong palakpakan ang Ginoo. Igsoon, kung imong tagaag pagtaghan sa ordinaryo na itong paagi, matag-adlaw, matingala ka, Lord, nganong inaani man ang sitwasyon, nganong inaani man kabalaka, nganong miabot man ang problema, nganong doon na may kasakit sa akong kinabuhi. That's the time nga mag-challenge ka, nga kung madini mo masabdan sa tawhanong paagi, mahitabo ang mga kahibulungang butang sa dihang muduol kas Ginoo sa mga pag-ampo. Ang agila, dili kayang apson sa ordinaryong langgam. Dunay langgam nga akong nakita nga murapog agila pero murara. Ngano man kog murara? Ang kanang maglupad-lupad sa kanawanangan nga ubos ras panganod imong lantawon, dili man na agila, ang tawag anak niya banog. Banog na siya. Nga kanang magdupa-dupa lang siya, ana niya, kusugay ng maganahana na siya, magdupa-dupa, pero dihara na siya kutob sa kawanangan. Pero kabalo ba mo unsa ang agila? Musulbong pa, tulbong sa kawanangan, lapaw pa sa atong makita. Then ang agila,
Mao ka na ron nga do na may part sa motor nga gitawag na mo unsa na nga motor nga kanang kusog kay musiga siya siga-siga sa motor ana unsay tawagan na niya ang tawag na mo ana gitawag siya eagle eye. Eagle eye. Kwapo kisag light ba ana siga kisag mata. Ang tawag na mo eagle eye. Ngano day usa dining mata sa agila. Ang mata sa agila bisag tuwa siya for how many miles ang kahabog niya gikan sa taas. Ang nagkamang sa yuta nga pwede niyang tukbon bisan unsa kalayo ang iyang mata mulapos ngadto sa unahan. Nga sa laktod nga pagkasulti bisan ang kagamay sa tungaw makita sa nilantawan sa mata sa agila. Hallelujah. Kakita na mong tungaw. Katol na siya. Unya makita mahibal-ar manay mo na nga inigahana ni mo sa imong ilog at kag bukid. Tula ni paglantaw ni mo sa amin na may pula tungaw di ay. Pertinang pagagamaya. Pero ang buot na kong ipasabot nga mulampas ang mata sa agila kung imo siyang sabton sa tawhanong paagi ang resulta sa pag-ampo dili masabtan sa yutanong pamaagi. Hallelujah. Gusto ko nga imong sabton ang gahom sa mga pag-ampo. Una, sa dihang naghimo og chikpuin sa taas si Lucifer. Himo siyang chikpuin sa taas. Then sa iyang checkpoint, miagi si Gabriel, ang purpose ni Gabriel, muadto siya sa iyang katawhan sa Israel, ang purpose haron tagaan niyag mensahe. Kay kung walay mensahe, ang tao di makabaluon sa iyang buhaton, nagkinahanglan sila leading sa Ginoo, kay once musulti ang Dios makabalo sila unsa ilang buhaton, magmalampuson sila. Nausa diha nga miabot si Gabriel, matod pa ni Gabriel, wala dayon ko naabot. Kaysa dihang miaanhi na unta ko, gibabagan ko sa patrol car ni Lucifer sa taas. Gibabagan siya dito. Then, pagkataod-taod sa dihang conversation sa mga tao, mingingon ang mga tao, nga unsay rason, nga nung nakaabot siya, kabalo ba mo unsay iyang gisulti? Niabot ko kay dunay tao ninyo dinhi nga abilidaran, wala biya. Ningingon si Gabriel, miabot ko kay si Daniel nagampo. Hallelujah. Niabot ko kay si Daniel nagampo. Pigpika imong tapat ikaw unsay imong inampuan. Hallelujah. Kung doon na kay gipangayo nga gibabagan sa sigpuin ni Lucifer, di madalag tawhanong pagi. Ignay mo tapat, we need prayer. Praise God. Hallelujah. Kaya ang dili makuha sa yutanong paagi, walay dili mahitabo sa dihang ang tao muampo. Then matod pa ni Agor, wa ko kasabot ani. Kaya ang pag-ampo, dili siya nakabase kung unsa ka nga klase nga tao, may talag sa unggahom sa dihang dunay tao nga mutuaw sa pag-ampo at ubangan sa Dios. Hallelujah. Sa Bagong Testamento, huna-huna ni Peter, ingon siya, mamatay na mangyug ko ani. Kay gibilanggo siya sa pinakasulod nga bahin. Hunahuna ni Peter og magtiabaw ko, wa manggihapon ko'y kalutsan. Magligid-ligid ko din wa gihapon ko'y padulungan, patay ra gihapon ko. So unsay gihimo ni Peter kay tuwa naman siya dito nya kahuna-huna siya nga inigsilang sa adlaw ugma, sintensyahan ko sa kamatay. Nagihimo ni Peter, isa aposlanan magmamatay ta. Hukason ko ni akong sanina din, matulog, bulahag patyon, at least maayong tulog.
Praise God. Then, pagkataon-taon samtang pirti na niyang haguka, taliwala siyang hagok ni tabisay ang niyang laway tungod sa kahagok, kalit nga dunay miduol niyang tao nga wa niya ilhi. Hingkalit nagpamikpik sa iya, hoy Pedro, bangon. Isulob ang imong sanina. Kalit siya sulob. So, ang huna-huna ni Peter, damgo raman tingali ni. Then ang record sa Bible, natingala siya nga ginapo siya tamtang tuwa sa sulod. Pagpikpik sa usa ka tawo wa niya mailhi, automatic nangatangtang ang tanang gapos sa iyang kamot o sa iyang tiil. Gisuot niya ang kupo. Din sa dihang miingon ang usa ka tawo wa niya mailhi, ingon siya, sunod paglakaw kanako. O sa dihang naglakaw siya, natingala siya nga ang mga kural, ang mga kabli nga gipang atang nangatabli lag iya hara. Unya sa dihang naabot siya dito sa gawas, huna-huna ni Peter, dili man di ay ni damgo di ay, tinuod man gid ay ni. Din usay gihimo ni Peter, mihinahinay siya paglakaw. Isa na dinhi, nagtapok dinhi ang akong mga kaigsuunan. Pag abot niya didto sa usa ka balay, nganong nakagawa siya? Kay didto sulod sa balay, tuay nagtapok nga nagampo. Hallelujah! Kung nagdagandagan pa to sila dito, nagdemonstrate, pagawsa si Pedro, di apel sila kapriso. Mao na ang ingon si Agor, kining agila, wako kasabot ani. Damor nga dunay bagyo, damor siyang magpahabog og lupad. Kung imong sabton sa tawhanong paagi, damor hasmakan ka sa daghang problema, apan sa dihang mo ampo ka, walay babag nga di nimo kayang malampasan. Praise God. Mao nang dili makaya sa tawhanong paagi, apan kung ang tao mo ampo, makakita siya mga dagkong butang sa kinabuhi. Kusog nga palakpak para sa Dios. Woo! Praise God. Hallelujah. Ikaduha nga wa na sabti ni Agor, ingon siya, ang bitin nga anaa sa bato. Ang bitin igsoon, kung imong tagaan og pagtagad, gagmay kig ngipon, dagko patag ngipon, kitang tao. Mas dagko pag ngipon ang karabaw. Pero wa kay kita nga karabaw nga miusap og bato. Pamsungagon niyang bato haron siya makapuyo, makapahiluna ilalom sa kabatuan, wala. Unya miingon dayon si Agor, ang bitin nga naa nagpuyo sa bato. Kung imong tagaan o pagtagad, kung kita'y pasultihon, imposible. Pero pila nato dinhi gusto mo lantaw og imposibleng butang. Hallelujah. Ang gusto mo lantaw og imposibleng butang mo palakpak para sa Dios. Praise God. Imposible. And I believe kung gusto ka mutahak sa imposibleng mga butang, you need the power of faith. Hallelujah. Kay ang pagtuo maunay makapalapos sa mga butang nga ordinaryong paagi, dili makuha sa tawhanong paagi, apan sa dihang mutuo ka, imposibleng butang usab mahitabo sa atong kinabuhi. Mauna nga wala masayop nga ang atong fellowship gipangalanan og faith. Number 1, God honors faith. Ingon ang Hebrews, without faith it is impossible to please God. Di nato mapalipay ang Dios sa dihang wala kay pagtuo. Nganuman, ang pagtuo usab maoy kasiguruhan sa mga butang nga wa pa nato makita. Matud pa ni Dennis Mack, faith is not a blind left in the dark,
but a bold step of trust in the light of who God is. Unsa daw ang faith? Ang pagtuo, dili siya sama sa usa ka tikang sa buta. Nga nagtikang ka nga naglakaw nga way kasiguruhan. Kun dili ang pagtuo, usa ka tikang sa imposibleng butang nga imposible mahimong tinuod sa dihang mutuo ka. Amen, amen? Praise God. Mao na siya faith. Then, dunay panultihon nga nagingon, when faith goes to market, it always take a basket. Wow. Unsay buot ipasabot niya ana nga word. Kung ang imo dang pagtuo, imong tugutan, nga paabto nimo bisan asa, inigbalik makaguyod kag binukag nga panalangin. Kisay gusto binukag mo hingog, amen. Hallelujah. Ang gahimo anigod nga panultihon, dako na tingali sa ilaha ang basket. Wa sila kabalo nga may dako pa sa basket kana na bukag. Dako pa man na sa basket. Ana apay biaw di ay matod ba ni Brad Bincio? Mas dako pa sa bukag kuno ng biaw. Praise God. Hallelujah. Kung gusto ka nga mapuno, wala kay laing buhaton, mutuo ka. Kay ingon ang Hebrews 11, now faith is being sure. Hallelujah. O sige mention sa Hebrews 11:1. Now faith is being sure of what we hope for. And sa King James translation, and the evidence of things not seen. Og ang ebidensya sa mga butang nga wa panato makita, ato nang gituuhan nga mahitabo, kaysa dihang may pagtuo ka, ang butang nga imong gituuhan sa dili madugay, buhaton sa Ginoo. Praise God. Ato palakpakan ang Dios diha. Praise God. Unsay gisulti dinha sa book of Isaiah chapter 7 verse 9. Isaiah chapter 7 verse 9. Praise God. Hallelujah. Ang gimension diha sa 7:9 sa book of Isaiah, ingon siya, ang Israel sama sa kahuyang sa iyang uluhang syudad nga mao ang Samaria. Og ang Samaria samara kahuyang kang hari pika. Gusto ko nga ato ning sabton kini nga word. Si Ephraim usa ka tribo sa Israel. Pero sa tribo sa Israel nga si Ephraim, nagpahiluna siya sa usa ka dapit diin ang uluhang syudad nga iyang gipahilunaan ang gitawag og Samaria. While ang Samaria, dili siya mauswagon nga syudad. Usa ka huyang, wala siya improvement. Adto nga time, kana siya nga syudad. Then, matod pa niya, kanang Samaria, mauusab kana siya ang uluhan, nga ang nagkultibar niya ana, mao si Ramalyasan. Nga kung imong tagaan og pagtagad, kana si Ramalyasan, usa-usab siya ka pamilya nga gitukod sa simpleng kinabuhi sa tao. Apiki siya nga kahimtang sa kinabuhi. Pero unsay gisulti diha sa Ginoo, but if you do not stand firm in your faith, you will not stand at all. Unsay mo di ba sabot diha sa Ginoo nga kung gusto ka, hallelujah, makabarog sa tanang mga butang sa kinabuhi, matod pa sa mensahe sa propeta, hallelujah, stand firm in your faith. Kung gusto ka makabarog sa tanang butang, barugi ang pagbaton diha sa pagtuo. Ang tanan mo ingon, pagtuo lang. Pagtuo ray kapital.
Gusto ko nga atong sabton pagpadayon ka na nga verse. Ato basahon ang Isaiah 26 verse 2. Unsay gisulti diri sa Isaiah 26 verse 2. Open the gates. Pila na to din gusto nga ang ganghaan sa langit perminting abli mo yung amen. Praise God. Siya open the gates that the righteous nation may enter. Pila na to din gusto nga makasulod, maka-enter mo yung amen. Unsay giingon sa propeta sa hari, dan ang kinsa lang ang makasulod, kinsa lang adunay bukas nga ganghaan, kadto siya nga nagtipig og pagtuo. Praise God, hallelujah. Kadto siya nga nagtipig sa pagtuo, pigpika imong tapat, inatuo lagi. Tuo lagi. Matod pa ni Hirli Montes, samo tuo lang. Samo tuo lang. Praise God. Unsay gisulti ni Jesus sa Matthew 9:29. According to your faith, will it be done to you. Wala man miingon ang Ginoo nga tungod kay gwapo ka, makakita ka na. Wala miingon ang Ginoo nga tungod kay do na pa ko'y gustong ipabuhat nimo, sige, makakita ka na. But ang dimension sa Ginoo, makakita ka tungod kay may pagtuo ka. Wow! Praise God. Kusog ka palakpak para sa Ginoo. Praise God. According to your faith, will it be done unto you. Praise God. So mauni ang ikaduhang butang nga wa masabti sa yutan-on nga pamaagi ni Agor. Bisan unsa siya ka maalam, kining dalan sabitin nga kung imong sabton, this is the power of faith. Ikatulong butang nga wa niya masabti ang dagan sa barko sa kadagatan. Wala pa'y na-record nga balita ambot og nakadungog mo nga naay barko gikan sa China padulong og Pilipinas unya pag-abot Amerika ang natugpahan. Wala pa'y barko nga migikan sa Manila nga muingon nga mutugpa ko og usamis unya pagtugpa didto mitugpa sa Cebu. Twice ko nga nagsakay og barko padulong sa Manila. Wala pa'y airport sa Pagadian City. Sakay ko og barko padulong sa Manila. Pagsakay na kog barko, gabi man mugikan sa usamis. Pagka buntag, bangon ka, lingi-lingi ka og asa na mong dapita, maglibog ka asa na mong dapita, kay inigtuyok-tuyok nimo, wa kay laing makita gawa sa dagat ug langit. Wa kay makita nga daplin. Pero usbon ako, once ang barko di lang malunod, di lang maguban, di maabirya sa iyang paglabigar sa kadagatan, walay barko nga wa makadumdum sa iyang gipadulungan. Unya, matud pa ni Agor, naglibog sad ko ani. Ayaw gani paminsar sa tawhanon nimong paagi. Matingala ka, nganong ang barko makadumdum. Duna siya'y abton. Kung dalon nimo ni sa Espiritu, hanong paagi, kung duna kay masungkuan, nga di ka matigwalaan sa imong padulngan, duna kay abton, understand the power of vision. Moingon ko pagsulti, vision is a compelling image of an achievable future. Unsa daw ang vision? Is a compelling image of an achievable future. Usa siya kahulagway nga karon palang daan imo nang makita apan pila
ka bulan o tuig gikan karon, imong makita nga kana siya ma-realize. Matuman gayud. Kabalo mo ako mong suginlan, 2015 karon. Kung dili pa gani klaro ang inyong vision, ang inyong padulngan, wala mo'y maaptan. Muabot na lang ang 2020, gisi ra gihapon kag purol. Pero clear na gani ang imong nakita nga panan-aon, Lord, 2015 inig-abot sa Disyembre, mauna ni ang akong buhaton. 2016 mauna ni ang akong buhaton. Lord, pagka 2018 mauna ni akong plastar. Kay wala kay vision, bisan pag moabot og 2030, way kausaban mahitabo sa imong kinabuhi. Praise God, hallelujah. Gusto ko nga ato ng sabton igsuon. Unsay gimension sa Ginoo sa Habakuk chapter 2 verse 2. Habakuk. Ingon ang Habakuk, then the Lord replied, write down the revelation. Sa King James translation, ang word nga revelation is vision. Write down the vision and make it plain upon tablets, matod pa sa tables, that he may run that readeth it. Lisura basahon ng King James, oy. Ang New King James, NIV, kana lang. Then ingon siya, make it plain on tablets, so that a herald may run with it. Then, verse 3. O sige, sulda sa verse 3. Ingon niya ang verse 3. For the revelation awaits an appointed time. It speaks of the end and will not prove false. Hallelujah. Sa New King James Version, in KJV, balhin ang nga translation. Giingon diri pagsulti, for the vision is yet for an appointed time, but at the end, it will speak, and it will not lie. Sa laing translation, it will not delay. Kabalo ba mo sa government, na ay nakasulat diha ang ilang mga dump truck, government project, do not delay. So, unsay buhaton nimo igsoon? Gikan karon muli ka sa inyong panimalay, kuha kag bulpin, kuha kag papel, unsay imong gusto, sugdi og sulat. Sugdi sulat. Unsay imong gusto, unsay gusto nimong buhaton sa Ginoo, sugdi og sulat. Then butangi sa ubos, do not delay. Hallelujah. Amen. Si Reb, humana og sulat. Ignay mo tapad, ina ikaw, na nakay gisulat. Asikan, sa dihang piyungo nimo ang imong mata, makita nimo kung unsa nga klase nga balay ang imong tukoron. Isulat. Kay wala kay vision, pagkaugma magtupong ra imong tuhod hantod mahapon, wa kay buhaton. Pero naa kay vision, mauna siya'y mutukmod nimo sa pagbuhat haron ang imong panan-awd matuman. Matod pa sa usa ka panultihon, hallelujah. Gingon diri ang usa ka panultihon, praise God. No institution can survive without a vision to pull it forward. Wala kuno'y usa ka mga grupo sa patukuranan o sa tanang kalihukan din hiniining kalibutana nga makasurvive kung walay pananahon, kung walay vision nga magtukmod niya sa pagpadayon. Kay
Kay pag-abot sa tuig na mo yan man nga, okay, murag wala nato na nahimo ang atong vision. Kay kani atong himuon, parang kanang atong vision atong makabot. Kay wala kay sinulat, wala kay plano sa imong pamilya, wa kay buhaton, kay wa man kay adton kun asa padulong ang imong kinabuhi. Ang barko samtang naglutaw sa dagat, kung wala siya'y ruta kung asa siya mudunggo, maunay time nga matigwalaan siya asa siya padulong. Hallelujah! Mauna nga muingon ko pagsulti, hallelujah, vision is seeing the invisible. Ang pananahon, mao ang paglantaw sa mga butang nga wa panimo makita. Pila ninyo diri karon nga nakita na nimo ang color sa imuhang service karong sunod tuig, sunod ba kabulan? Kita na nimo sa color. Praise God. Dapat imo nang klaro. Ignay mo tapat ina klaro ha ba? Atong klarohon. Nganong mo imutok mo nimo yung pananahon? Kay kung wa kay buhaton unya naa kay vision, moingon ko pagkasulti nga vision without action is a dead dream. Patay siya nga damgo kung duna kay nasulat unya wala kay buhaton. Praise God. Hallelujah. Sa katapusan igsuon, ang nakapalibog ni Agor mauni. Ang lalaki ug ang babaeng nagkahinigugmaay. Nganong nalibog si Agor niini? Kay musugot kag sa dili, ang tao nga nahigugma sahi og nilantawan ni adtong wala nahigugma. Bisag unsaon pa na siya og bukbuk, susapay dangatan ana niya, bisag pag unsaon na siya pagdaot, ang taong nahigugma dili na siya maminaw. Higugma gina siya. Nahinumdum ko sa sinultihan, dunay usa ka ulit tao nga nakauyab siya niya, yagaan siya pag-ayo. Siya gopahag yun sa imong uyaboy. Kabalugod siya nga naiapan gamay yang uyab. Isa gwapa lagi, pero ano isa medyo manokon lang og gamay. Medyo manokon lang og gamay. Karon ning abot man ang bulan nga nagkabulagay sila. Oh, asa man imong uyab nga gwapa man kitay uyab. Sa gibulagan ako di man di ay manokon, libat man gid ay. Praise God. Hallelujah. Sa dili na siya uyab, libat na gyud. Pero sa uyab pa siya, iyang gitabunan, hindi siya manukon lang. Praise God. Hallelujah. Naabitaw usa ka kumpara isa pre. Isa na usa man ka. Nang asawa magkaanang imong asawa, pagka mauta na oy. Bisag magtaligsik, malumos man na, kay gasangad man ang ilong na. Unya, ug kisa nimo na pre, kay kanang bukat man nagpikas nga bil. Huwag yung kay laing napilian na pre. Ilis di po na kamauta na oy. Kabalo mo si tubag siyang kumpare, miingon siya, if you can borrow my eyes, you can see the beauty of my wife. Wow. Kung imo palang hulman kining akong mata, makita unta nimo ang nagsulimbad niyang mga aping. Makita unta nimo ang kagwapa kaniya. Praise God. Bisag unsaon og daot,
pana ha, imong uyab, di ko gusto, muanhin na diri. Halos na lang hiktan ang babae, pero ang nagkahinugugma ay mangita gina, nga muipsot nga magkakitaay. Unya mo nang miingon si Agor, wa ko kasabot ani. Na, pamati pag-ayo. Unsay buti pasabot ni ini nga nung gilibog sa Ginoo ang maalam nga tao nga mao si Agor. Gusto sa Dios nga masabtan ni Agor nga ang taong nahigugma sa Dios dili makakita og babag sa kinabuhi. Amen, amen. Ato palakpakan na Dios. Woo! Praise God, hallelujah. Bisag ignon pa ka sa imuhang silingan, sa imong mga mahal sa kinabuhi, sa imong kaparintihan, nganong mga lagad man ka anak. Nganong apil man ka anak mga simbahana, nga mga born again man na sila. Dili man na sila na nga tao kay nabago, nagpagkatao aron magsupak-supak. Muapil ka ng grupo ha. Praise God. Pero bisag unsaon og daot kung ang tao nga nahigugmas Ginoo, damor siyang magpaduol sa Ginoo. Amen. Woo! Bisag unsaon babag. Dahil pangitag pagi di ka kinahanglan ron manglabarag yung ka, di ka pwedeng musimba apan ang tao nahigugmas Ginoo, mubiya sa labhunon kay musimba sa Ginoo. Amen. Then matod pa ni Agor, wala ko nakasabot ni ani. Muingon ko pagkasultig soon, di ni mo masabtan sa tawhanong paagi, pero mamalandong ka sa plano sa Dios, masabtan ni mo nga ang tanang butang gibuhat ang Dios nga dunay katuyuan para sa atong kinabuhi. Ug karong gabi, muingon ko pagsulti, love is willing the ultimate good for its other. Ang tinuod kuno nga gugma, naghatag og kaayuhan sa iyahang kapikas sa kinabuhi. Unsay but pasabutan ni kung imo nang dalon sa Ginoo. Ang tao nga nahigugma sa Dios, kanunay siyang mamalandong nga maghimog mga butang maayo para sa Ginoo. Then moingon ko pagsulti, no one is perfect until you fall in love with them. Kanunay kang makakita og sayop sa diha nga dili pa ka mahigugma niya. Apan kung mahigugma ka niya, bisag unsaon pa na pagdaot, kay ang tinuod nga gugma mutabon sa tanang kapakyasan. Muingon ko pagsulti, ang taong nahigugma sa Dios dili masabtan sa tawhanong paagi. Gusto siya nga iyang katawhan magapanlupat sama sa agila nga way pagkaluyag. Ang dili mahimo sa yutatong paagi, sa tawhanong paagi, mahimo sa dihang moampo ang tao. Naay dili mahimo sa tawhanong kusog, pero mahitabo sa dihang moampo ka. Damor hasmakan ka sa daghang problema, apan sa dihang moampo ka, walay babak nga di nimo kayang malampasan. Kung gusto ka mutaha sa imposibleng mga butang, you need the power of faith. Ang pagtuo usa ka tikang sa imposibleng butang nga imposible mahimong tinuod sa dihang mutuo ka. Kay sa dihang may pagtuo ka, ang butang nga imong gituhan sa dili madugay buhaton sa Ginoo. We need prayer.